Gipresenta sa kapulisan ang mga gituohang kawatan nga nadakpan sa Dagu City sukad nga gipatuman ang Policemen Overseeing Security and Traffic System Conposts. Base sa record sa Dagu City PNP, sulod lang sa 3 ka semana, 12 na ka mga suspect sa pagpangawat ug pagpanulis ang malampusong nadakpan. Lakip sab sa nadakpan ang mga suspect sa karnaping. Ang mga personalidad nga misulay og ikyas nadakpan ra gihapon ug nakulatahan pa sa pipila ka mga residente. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, dakong tabang ang post system kay mas paspas na ang pagresponde sa mga insidente sa pagpangawat. Usually manggod na sila sa mga strategic areas itong mga exit saka entrance point, kaya natay ng mga nadakpan na mugawas dito mosulod na yung mga droga nadakpan naton o katong robbery, dali siya makaresponde kay naaman siya dito sa mga kalsada. Kadang katong mga suok-suok na ng mga areas dito gibutang ni Mayor ang mga ni Mayor Tagas ang mga checkpoint. Dugang ni Lerios, bulan sa Marso dihang misaka ang ihap sa insidente sa pagpangawat, hilabi na ang pagpangatake sa akyat bahay gang. Busa kauban ng LGU sa pagpangunan ni Mayor Joseph Cagas, gimug na ang posts, usa ka lakang di nagapahigayon og mas striktong random checkpoints sa lain-laing barangay nga nagtinguha nga mabatukan ang mga naglatagaw ug ang mga nagpayuhot og illegal nga droga. Yung objective na is para madali maduulan ng mga pulis kasi mo gyapon ang instruction ng bagong ordinato na ang pulis talaga nasa kalsada nakikita di ka nang nasa opisina mo to gimug na naton kining post naton o kining mga night watch checkpoints. Kampante ang mga otoridad nga pinaagi sa posts magpadayon ang pagkunhod sa crime rate sa Dagu City. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.